Hi guys, madyo buntag ninyong tanan. Happy Sunday guys, sumana mig simba sa TV sa mig simba. Nakong guys magluto ng sidan. Ako kay bawo. Unsa ni na pagimbin ko ni sidana. Morning guys, buntag ton guys. Unsa ni naluto, unsa ni pagluto ning bihon o kaning manok. Pwede man siguro ni sabon no? Oh, pwede mo good. Milay mo kuan guys sidan. Nung huling ko sa rep mo na yung na hulingan kanila may mo ang lutoon. Pwede man ni basta kay mahansak sa tiyan. Basta kay naay mahabhab ang katuan dito. Bitaw guys ang importante naay mahabhaba naay makain. Kung darig sili street. Butangan nato ganing sili. Ang tanaw nato gan sa kinalabasan din nga ang suwa karon. Ja, namalik dai miguan guys at sara naman pud ni at sara. Amo ning napalit lamig man ni siya. Last na pa ko yung ukurahan ni tungtong sa kuan din yung ag na guys. Dabong pa siya, bisag dagko abi na guwang na. Dabong pa. Wala pa may kamatis oh. Ag kaning manok kay babad. Kaya mong manok guys, nakasupot-supot. Hugas naman na, inigahay lang. Ato ni hugasan kay atong itungtong sa dinong ang. Unsa itong tulubin? Magukra. Aw. Ato na ni itungtong guys, sinatag ra ni sa kuan guys, silingan. Ano siya atsara guys oh? Siya na. Wow legs ka na. Wait, oh. Itong nanasa ka na naman ah. May kapasalamat ka kaya napansin kasi yung bana. Huwag di ka pansinon. May lain na nila. Sili na ko pansinon. Uy, umaga. Hala. Hala. Sa sunod sa kulban, kung makadangag umbulan siya, oy. Sa'yo, sambulan siya pa eh. Sa'yo ha, sambulan siya yung taon ginoo. Makanahon na, alam puta sa tuyang kaagi. Ang klaseng luto rin. Pangsadan ramalit sa kuan guys, pamahaw. Taklob. Takloban, yapos na ito. Takloban o muumok. Ato di ang giluto nga kuan guys. Luto nga kanan na yung gihimo nga bananak, baday nang utana dito. Gunsa ko na ingredients dito. Agahang gibutang dito guys, kuan rato, gatas, itlog ug kanang harina. Ikulbaan ko dito maluto ba kay inventor man to na haraman tong kuan bay mo himo. Diyan naluto ba ja food guys, ni harang gibutang dito sa kanang kuan. Naluto ba ja si jalam di ba ja food. Ana guys, sanang nagisa kuan guys, manok gamay. Gamay ra kaadyo kanang naikuan mantika. Pampaluto ra sa ahos ug sa kuan ba sibuyas. Butangan na ni nato tubig. Maniluto nga impinto. Basta na may masuwa. Na guys, ato nang nasabuan. Ato na ning ilunod ni ato ang bihon. Bihon ni tanghon na nang may lamig. Jawa may tanghon. So aja na nato ning bihon ug unsay resulta na ni sabon. Leader na eh. Ikson naman siguro na sila bihon ug tanghon. Tigsoon. Tigsoon. Na guys, nalunod na nato guys. Ato na laman ang huwaton nga mabukaw kay ato nga timplahan. Muna sudan na mo karon guys, inimbinto nga sudan. Hindi magpamahaw magpahawat. Basta yung kao. Ang siwa. Namo, kada bari magunang padlurog Domingo. Ina lang magajig di kaganahan nga magpaawat. Ng imong asawa mo rin nagwakwak. Bisan pang magpaupaw ko. Muna ba rin mawad-an kang gugma. Basta kayo magpaupaw ko. Tuping ito riyan ko para may saan naman tao na oy. Hindi magkamusugot. Huwag ko inabot. Basta bahala ka din. Mawadan ka din gugma. Basta ang gusto ang buwaton. Ay lagi paputli lagi gumubo. Musugot to paputol po rin gumubo eh. Broken hearted ko. Kaya kailangan ko magpaupaw. Broken hearted. Utik ng parang dalaga lang ah. Broken hearted ah. Ay broken hearted. Paupaw ko. Para tambaw sa broken hearted. Ga, broken hearted ko na guys oh. Nangita siya kuan Valentino. Broken hearted siya mong kunot. Uko na guys, ito sinipumuko ni nga ang kuan bihon.
Pwede lagi yung kadi pwede. Why di pwede, tanan pwede kung gusto nimo. Okay, magdugan tag pangaon. Kumpleto na wodron kay kuan man. Domingo. Basta way klase, kumpleto mga kuan sabaan. Imingo na ko ato imong kuan be, katong imong inani na tsara be maghimo ta be. Ganan ko to imong luto be ba na daghan kig carrots be nagigidngid. Kani hiwa ra man gud. Kana bang hasta carrots be ba ina parehaon sa kapayas. Mangita ko kapayas na hilaw be. Ako rin magudngod kay bawal man ka magana. Bawal lagi ka mga sugsa. Wala karon pang 11 baya ang kuan. Okay. 2 months. Parang kailan lang sa dali ara sa 1 month ka. 2 months na. Dali ara pa na guys. Dali ra kasos po nag-aksidente di jud may bawaan. Hindi nabawa ng mga panghitabo. Dali ra kayo. Sang iglap lang wa na. Sang pitik ra nimo si muhang pilok, pwede na mabago nimo gimuhang ginabuhi. Wa ka kay bagon sa mga pangitabo. Kodyo ko magdama to eh. Nay nato. But mo tos Ginoo. Pagbut lagi pero wajud ko magdahom na inato ba kay siyempre nalipay na beta kay nanay igsoon sigiyan tapos saman ginora man yung nagkuhan ginoon waman tayo mahimo guys kung ginoo unay magbuot tugon sa ihatag nila nat sa ihatag niya natong sa ihatag niya natong mga anak na problema. Terus dali ra kayo ka nabawaan paguman na. Nabawaan na buwan paguman hospital na. Agahang gikahaglekan nahitabo hinuon. Nga maglet mga jud ko hiwaan. Mo ga nang gilika dyan sa unang maburos ko kay maglo ko masiis. Diya karon na siis sinuong ko nga way bata ni gawas may pinakasakit sa tanang nahitabo. Mauntay din na gustong mahitabo pero mo may pagbuot sa 1 days Ginoo nga mahitabo na nga nimo nang dawaton sa himpit mo nang move on na sa mga pangitabo angay move on na tas mga pangitabo at nang dawaton sa kinasingkasing kay pagbuot mo na sa Ginoo. Di makamubon man ta kayo ang tamay mo Ginoo may nagbuot pero masud lang sa nahuna ba. Nainato ra. Ginoo ang tanan mo gid wa mo gitay mahimo kay Ginoo man din nagkuha na to nagmando. At least agang gikahaglo kanang nakayanan. Mo na importante nga nakayanan ang tanan. Oh. Perting kulbaan ako ato. Perting kulbaan ako ato paingon ng operahan kuyawa. Hindi ko inasahan jud. No, agang gikahaglo kan nga ambulansya nagkasagkadyong ngaw sa ambulansya wa nakasakay nung puso adamha. Mamatay na ko na ganyan pa. Mamatay na ko ani. Kaya ang ambulansya ko sinag lukso-lukso. Mo to'y pangitabo guys nga wa damha mo nang dawaton na sa kinasingkasing kay magduha ka buwan naman ang nakalipas. Move on na ta. Karong di magsakit tagatang kuan dagan ug tagaan pa tag chance sa Ginoo nga na ikaduha di mas labong pasalamat tas Ginoo nga tagaan pa tag grasya. Mo nating ipasalamat kami. Mo gina akong yampo inig ka mata na ko sa buntag. Pasalamat ko sa mga kuan katulog sa gabi. Salamat man ta kay pata kay baw. Ug kanus arataning kalibutan na. Hiram ra ni atong kinabuhi. Hiram hulam hiram. Di gyapon ta mawad ang paglaom. Laban lang, ampo lang. Laban lang ta sa taang panginabuhi adlaw-adlaw. Laglamas gyapon ginagmay. Dana guys, tagatuang kuan guys. Sinabaw nga kanang nay bihon mura ra man pud si kuan tanghon. Oh, pwede lagi, sabi ko siya, pwede. Butangan na to kuan sili. Manisod-an nga kuan guys, sinimbinto. Ang tilawi. Nahulog man eh. Arang kalimuot, grabis ka, alimuot buntag sa jupa.
Pwede na. Na guys, naluto naghahangin imbento nga kuan guys, sudan. Grabe dyan mga pangitapos ang kinabuhi guys, wag dyan damha. Na, may ngani ko, nga, karong tuiga 2023 nga, mo yung nilapnan nga, mo pirahan ko. May pangitabo guys nga, di ta makahibaw ba. Mo nagingan nga, ginura ga dyan na kahibaw sa taang kinabuhi. Makalain mo yung time na yun nga, grabe pa ng kaon na tukuan, lansunis, kay grabing lamia ikaw nung kuan ba. Lansunis, nagpapalit ko ni Junjun o kanang tengas kilo nga, lansunis, grabe na ang kaon. Katura ba dyan pangitabo kay ako rarab dyan isa na bilin. Kay si Junjun o si mama, nang lakaw sila, nangumpra sila, di ako rin nabilin, wala mo ko nilang ipauban, kaya dyan lagi ko nung matagtag ko. Diyan mo to guys, ning atake gang ti dyan, grabe ka dyan, sakita ka na kaduhang ti dyan, nagligo-ligo na ko singat to ako kasabot tugon sa inay, ang dibati mo, higda ko, masakit, matakilid ko, masakit, yung CR ko, sakit gyapon din na masabtan na ka ng sobrang kasakit ba, murapod ka na na nagpatikta, kanabitong maglibor ta, mato yung gibati guys, nga grabe gyud sakita sa nga tanan dyan, nagligo na kus ka ng kuhan singot, mo to nga, ang gitawagas mama, hindi na makontak. Mo to nga sigiyan mo yang gitikskan mo na to guys dali ra ka kuan. Mitik rasa. Pangitabo nga nawadan ako kanang naibuot dito na ko naka inumdum sa hospital nako. Nga na koy kuan dextrose. Mo na to guys. Grabe jud mga pangitabo jud. Mo nagingan nga pangitabo nga dinato damhon ba nga mukha sa natang kinabuhi mo nang andam jud ta guys matag adlaw. Tulang kaugalingan at andam nga andam tamudawat ba sa mga tanang mangitabo ka kasi katong tayma murag naglisod jud kog dawat kay grabe gyud sakita katong paingon sa doktor nga operahan ko murag gyud mubuto agahang kuan guys daghan murag naglisod jud ko kanang kuan dawat pero karon guys nakadawat na ko sa ang naitabo nga ingani kay kumantela kay wa man jud tay mahimo ang pagdawat mong gadget sa kamatuoran mo ay ato ang mahimo kay mao ra man punay makaluwag sa ato ang dughan pero katong una grabe jud sakita sakit sa nga tanan jud diyan na guys nagukad na skuan guys dara guys sa kuan guys okra dia nanjaga mong kuan nanjaga hanggang pinto nga sudan guys tanghon nga nay ay tanghon bihon nga nay manok dyan nagiwas yung kamatis at sara agutan ni mama nangiya mo ang pagsalusaluhan karong buntag daghan kayong salamat sa grasya Ginoo sa amang pagsawhan natin karong buntaga kaning ginamas gamay guys manisaw-sawa na sa kuan para Kuan na natong sunod pang high tech. nagtambol dito no Ha? gapon grabe ng pangalungkay dito sa mga sanina nga katong nayan di pangkaguan sa una sa kanang itambot pa kuha na panggawas kay mo na pa yang gamitin Morning guys. kay niagi mapukog tabok sa una guys sa wako ko nag-vlog nga ni putong ang lawas sa una diyan balik na karon nga pirahan ko Umahaw na ta guys. mamahaw na tang tanan guys Pwede mo pandat tabi. Saba. anda na lang ko Para init man di matabang. Sinsa na mong nay maghagyong guys kaya gamog man ang kuwan hangin Inita din sa kinanglan mo kaon kag okra Ha? kinanglan mo kaon na kag okra Kay. basta kinanglan na mo kaon na kag okra ron challenge si mong kagalingan nga mo kaon kag okra karon Kaya na maglaway. lami ning okra sa tuwang lawas labi na nimo nga bondiri na kas high blood dun sa Unsa man ning okra, day? sugar Karon sa may. Isa pang Di matabang. palabing sa tuwang lawas ning okra Di matabang yoy. Parang hawa mo na. Di matabang. Di matabang.
Ano gusto man, di man makaya. Tambal ko nun para di ko na maintenance. Mabahala na maintenance oy. Taon. Tula. Nakurat ko na to. Yung gamay, hindi ko makita na. Kaya malagi. Taon malagi. Di man to giusap, giton man to dito klaro kayo. Muna nindot pa. Kaon kag-ukra pa. Bitaw pa i-search pa. Lamiag. Di ko ano. Lamiag ukras. Tagduwal na. Hindi mo din yung kain ko dito. May malamaw yung kapulkap. Sarao. Ulit. Ikaw ma. Ikaw, Ukra. alang kay, di, alang-alang na kay, Humok man. bawa ka lang kung ngipon nga, Humok. double. Lata. Lata. Oh. Na. Lunay ka jo. Kapag di mo kaon mo siya. Ikaw na po na yung bubuan na. Kirig na kali. Uy guys, buntag na din mo guys, buntag. Morning, mahata guys. Buntag. Si papa ni mo anak kay, di man na mukhaan si papa ni mo ginana. Eh, ako, ang hilaw akong adlipon niya. Umulag tubig, hiyain mo. Bitaw. Peran kami. Makakuha mo ng diabetes. Oo, kung sa high blood sa diabetes ko. Dili ni sa mukhaan ni nana akong nung agon. Di, adlipon na lang ako, Pero humulag dili tubig. maayo luto ni nira. Lagaon na gid ang mga gulay, lagaon na gid di pwede prito, hindi pwede ko ano. Mukha hindi ka. Awa na ron. Una ka ron. Ito na ron. Agi ka kabuo, kasali lang ang kab. Ano, so, pagkain mo tanong ka mukha mo. Walang alam para di dili malasahan. Ikaw, kaan dyan kag-ukra pa. Ukra mo, nilawin kang tong. Ang kag-ukra, uy. Hindi kinahanglan po sa sakad ako, sarap mo ko. Nagtulog ka box sa kablaw, pwede problema. Di ka daw. Para makakuan sa unsa man day. Ang baba sa sugar o sa dugo. Awa. Giusap niya, inom magtubig. Guman nag-usap na, kainom ko dyan tubig ahat. Nanaran mo pagalingan. Pagpapalimit. Hilaw man hilaw. Jogging pa rin mo ka na buntag, wala na. Diyan, nagpa-BP di si simple anemic di ay. Kay GBP-han siya dito sa January kawang mo dyan nakarelax. Dapat mag-BP-han, maglingkod ka. Nagsige, masagbarog dyan, grabe ni dyan tabi. Nangugat ko dyan liyo kung tinabi dito sa baji nga nag-BP ni dyan. May hibawan naman ako ng Marquez, magka-kuhan tagot ko. May blood ba? Kasama hinder? Hmm. Bangko. Kita gani kayo pa BP. Dengan nagahari ko si muang BP o sa imuang kwan sugar ka, bandirin na daw imong sugar, bandirin na po imong dugo. Kaya ang di daw normal sa sugar, 120 man. Hindi 190 naman nag-imo. Okay, naman sige makakubo-ubo. Mabilis yung ubo-ubo. Nulanan ko no siya. Daan mo lang ito. Hindi mo pa dyan. Di mo ako ulan igod sa panahon, siguro ni ulan init ba? So, mo magamping Di jud kita mo. tilong. Sulong-sulong. Magamping jud Kasi mo. sulong-sulong, kabang to ka na ko daw payong. Payong magiginit kayo, paulan nung kagulan. Una, abot. Di man kay kuan man kanang nagkalo man ka niya. Ang kalo niya busot-busot na ito. Si Kalo, Labit ka rin busot-buslot. Nagkala rin busot-buslot ko no. limit siguro. Ha? Para wala ka siguro. Kana. Kaysa, Hindi na. Nakabondi rin ako, tulo na. Hindi ko tulura. katun. O tulura yung bigol, grabe ka naman. Uya pa ako, dito suot sa mga bata na. Hindi na eh. Importante, nakakain mo I-kuhan niya ba? Yung magsukatan eh. Magmahay siya kay nagawa siya dito si muang kunot. Tibuhok to, kaya ni Mediosa. Grabe pa. Lugon magagkusa ka na yung texture mo ragpuan ba? Kana bang laway Ay ba? na ugutan nun day. Ay ito anak kay. Sukad pagkabata na wa kaon ba gini na wala.
Karon kinahanglan na Karon mukha na na tingnan. kaupra. Wa ko mga naduutan pero mukha mo kagutan pero Pero na di kayo natigulang utang di na ko kaya pa. pa nakatilaw-tilaw na. Pero sa una bata pa na, ay, bikat. Mig nataw patagbukid mi ka nataw magagbukid kami nataw magsyudad. Laki mi. Natawag bukid o natawag syudad kinahanglan na mukha na Ilahi man sa syudad panahon na mo kay wala ba kay pareng probinsya na puro syudutan ng. Pero sa una raton sa karon lahi na mukha na di ka. Mukha ng pero sa kunsang utana pero ka na may murag Lukuyan, di ba yung 50-50. Kada di mukha na kaupra. Bata pa na sige lang naghumba. Mura na na akong humba na. Ako nang nahong anak, puting dako mura na nagkuhan. lukuyan, di ba yung nag-order ko kuplan sa Shopee. Ano ni Ang sulod, meron luti. Ang laki mo na. Oo. Oo. Ano din na ng scam gi? Dili mo sa Shopee, kana mga sa Messenger ba? Ay kana mga Sa Facebook. Facebook. May scammer man na. Na, arag kaluoy guys, nag-order og kanang tinayan. Na, nag-order, naabot na yung gi-order. Order na ito wala. Pagsulod. Plus. Awang sunod, ako plus yung gi-order, di na niabot, meron luti. Sabay sa ano ko. Oo. Dula ba? Di magsaba. Mahal naman ako plus 1,000 naman na. Copy na. Muna kabuang sa mga tao ron, mga mag-scam ba? Hmm. Bisan ka na pagdakop ng ingana Di na. nga magkuhan Dili, sa madakop. Ila nam nang i-block na ilang ilang Facebook. Ila nang ituan. bisag i-block ni ila bisag Makabiktim na sila, di akbay nag-account, lain na po. Lain na po. Andiyan ipa-trace na Di na lagi. Na-delete na account. Munang mo order di ba na din mo sa mga Shopee. Deleted sa mismong website ba Website kay kuan man ko na be kanang sa Shopee ug sa kon kay naka-register man sila disa sa mga kuan. masakpan man siguro na ipa-trace sa Di, NBI. lagi. Magasto pa kag imbay magkuan pa ka din. Wala din na matrix Hindi na matis kay i-block mo na, i-delete mo na. Ipasa, kung mag-order kayo sa Shopee, pamasok sa Shopee.